atong kalaban atong agi, Jim. Nawala man. Ay. Ali diri, Jim. Paulahi ba kay? Ang hadlok na guro to man, ho? Dili na po daw mo sugot og kuan single, gusto na po daw double. Kauban ta. Kato gwapo double. Kauban ta Karon karon. ni kalaban na pud ay nimo. Karon mas ganado ko modula kay na akong Ano ang dula babe? Siguraduhan lang nga mudaog ka na ha kay bantay lang jud kag magpapildi-pildi ka dra gipadala-dala ra ba kunin mo diri aron mag-cheer-cheer kunuhay ko na mong Dala man tayo mapildi ka niya kay pildi jud kas kaso na ko niya. Bahala gyud kag muli ta niya pildi ka Kamot yun na makadaog taron pe kay. Naibay mong uyab pre. Naulaw ta mapildi ta ba? ay wala man mo isalig sa kuha nga. So, man mo kabalo nga nag-training man ko sa Milo. Mo kabalo nga member ko Alaska. Isa. Ikaw babe ganang 90 nimo nga 90% nimo nga gugma sa kuha. Pag maka dula ko niya, madungagan na 101%. Tawa niya. Ako'y bahala lagi, tawa niya. Chill lang diha, ayaw kabalaka. Kontrolado na ako tanan. Kontrolado na ako tanan. Pero pabutol lang sa nato, asa naman to sila. Nang atay ni mo niya, babe, bukad yun na niya, inigdula na ako. Bantay bitaw ha, di ka mo daog ka na imong pahambog-hambog kunuhay nga pa ingon pa kag nag practice ka ng Milo. Bantay bitaw di ka mo daog niya. Bantay ka. Oy. Ana sila? Ay. Ano lagi? Ano babae? Treble ni, treble? Ha? Treble? Double double ba? Tulong lagi na oh. Uyab na niyang babae isa. Uyab niya. Ikaw di ka pagdool-dool anang isa ka babae kay kuana. Balo na kung kuana na tirada ng bayhana na. Ano man? Pasuyaon ka na unya, mapikon ka, maglinumugay jud mo. Ano na? Single ra man ang timing gibahat niya. Pagkapikas na gid niya anak niya. Tikas kay kayo. Nya kaya ka ta ana? Ay, wala salig na ko nga. Tara, Lupit ka na pre kay mo cheer up siya babae. Kian ka na eh. No? Tira rin. Problema na ba? Ay bala. Ano kusog na to ron? Matay pre. Tara. Gi Ayas kalaban. Asan man sila? Oo. Gani kay ni sipot mo. Dayon ning kuan. Bulay og biya kay mo. Gulay og kasi nga nato nang ka Gani. mo hambog ni mo ron. Ano ni kalaban mo? Kau ba nimo? Tandali kag yaya lagi. Minos ka sa kwa, bay? Ayun nagkuan ko ana. Walang uyab. Walang uyab. Tama ni. Nga ba? Ay sus, ngirit pa gyud. Oy, imong uyab oh, nanguwag. Double ta. Dait. Mura kalaban mo tong yagi? Ano yun? Ni lang mong gikabalakan easy ra kay na. Kana imong kahambog lagi pagkarong lang yun. Ay basali. Kada kog lawas ang kalaban na oh. Jesus, dako ra tiyan na may gadako ana. Kanaw kun tiyan ana. Ay ko ikaw bi bay jud palabig pahambog-hambog ba basta niya mapildi ka. Awan niyang kawan basta payata, mubo kayo. Hilakan kay ka. Ano nang height ana. Ay sige istorya ko na una. Last Jimmy oh, duha mi. Di ba Jim? Dapat tarong mo na to pre. Tarong nga lang. Kaya lagi kay na to ha. Lok mo ka na. Daw tarong babae ka ba niya? Uyab nang kalaban ako. Nya. Pre. Iki siya. Double na share na yun eh. So, sige kasabutan na ni pre. Siya yo wala lang. Isa man ni magdura-dura tagwa tay ginansya ni. Nya, sama. Mulaw. Sundin na ninyo yung basketball para may bala na to. Kinsa jud pa ninyo. Sugdan na ako. Ikaw babe kanang kahambog-hambog nimo. Dikit ako uyab lagi. Wala ko dikit ka na lang ko ni mong uy. Dikit mo mawala lang kay ta mo dikit lang ka. Ikaw babe mura kag kuan niya. Pagsugan na mo. Unya na, mawala na unya. Kina pag-ilis na ito lakaw na. Pagsugan na mo. Ano na imong uyab ito lakaw na. Wapas kung uyab. Uyab pa bitaw. Ikaw lakaw na. Ay sus, muhirit pagyud ka. Sige, Pag kuan lang yun diha. tarungan ninyo ha. Kay andam ko mo support ninyo. Perfect. Sige sige. Ano? Sige na. Sige na. Babe, dito lang ka sa bangko. Babe, paglingkod Yung dito lang. support ko nimo, di magubatuman ko nimo diri ay. Dito lang ka ba? Maigo kag bula diri. Dito lang ka ba? Uyab di mo nga. Pawapon na uyab nimo. Ay ka Kabadlong sa imong uyab. Wala tinga kuan sa niya. Ano na uyab nimo? Maigo nagbulaw niya. Pakon ko nagbula. Dito sa ko gunit. Oy! Ambe kay gunitin na, babe. Dito kasi mong uyab lagi. Manghirit agad ka. Nan sa man siya patakara mag. Ibra, naigo ka sa uyab wala.
Sige, sugod na mo kay. Sige na. Ay, sus. Nangaunsa man mo. Pasa. Katan be. Koy, krada kamay. Ay na, kauban mo, kalaban ta. Dali ba? Ay, Sige. lingkod sa babe, lingkod sa babe. Go, dali. Uyab ni mo, maigo na unya. Isa sa Bayon para bulaon niya. Sige na mo. Sama ni. Tugda na ni. Chatan niya. Ano nang ditong bula? Pasa. Ay. Unsa man? Pagdali ba, jatan. Ani ba? Unsa unay kwan, jumbo no? Unsa? Magjambot ka way referi, buguan ni mo oy. Ha. Unsa man? Una ba, may tugda na. Isa man taon niya. Dali, Unsa pre. man? Ha. May man nga pre. Ina ba? Ni pasa-pasang bola. Dula ta dili. Dula to. Dula ta. Ang mula ba oh? Pagdali ba, dugayan ni mo oy. Yata sila ang bula pre kay mga pikon. Inyo ang bula pre. Jatan pre. Inyo ang bula kay may mga kaya. Inyo na ilahan na. Yata sila ilahan. Hey. Babe, cheer up there, babe. Lagi, babe. Babe, cheer up, babe. Okay, go. Sige na, babe. Good. Sige na. Oh. Ha? Go, ka na. Ay, mo. Sige, babe. Ano? Go, baby. Go, baby. Kana, babe. Shot, babe. Kana, gyud. Yeah. Ay sus! Termero na to dot. Tanawa ron. Kanang kahambog ni mo. Ang agi. Pre. Ha ha. Anda. Batay, batay. Sige, babe. Babe. Batay Jim, batay Jim. Batay Jim. Sige na, babe. Anda. Go. Go, baby. Oh. Baby, ka na, baby. Ay! Oh, wala! Go, babe! Daoy. Abi na ko tuloy-tuloy na tong shot atong sama na oy. Batay, bantay, bantay. Batay, batay. Kadto lang. Lipay din siya. Kala, good, good. Pag time ah. Ambula, ambula. Ambula, ambula, ambula. Back. Lagi, babe! Lagi, babe! Back, back. Wala! Shot! Oh. Ay! Oh. Sige, babe! Tara na, babe! Sige, babe! Ay! Ay! Oh, wala na! Hey! Hey. Kana, kana! Sama na, babe! Hey! Oh! Wow, batay, batay. Oh! Wow! Oy, out, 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 out. Sus, Wala kay out pa. out na to ba? Out na to ba? Wala. Ano sa babe? Ano sa babe? Sama na, nyuha! Dili ka na! Oh, tanda. Amo na de pre. Amo na ba? Mo ato lagi. Abang out na si mong kauban. Ay, asos. Amo amo la. Ikaw ba? Kila yata pre. Bula. Ge. Ilang naman lang! Ah, satan. Ate ka saan kita? Magpayaw. Amo lagi pre. Amo ang bula ba? Sino mo? Amo bula. Punta gud. Mo muna ba? Oh! Babe! Shot, babe! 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 Oh, no! Oy. Oh! Talawa ni mo. Sige, babe! Kana, babe! Shoot, babe! Oh. Wala! Okay, okay. Shot, baby! Back, Wala, back, back, baby! Go, Pre, pre, pre. baby! Basta. Wala ah. Oy, shot tayo, shot. Wala! Oy. Babe, dali, babe! Nakabot. Para, babe! Pre. Pre. Out, Wala out! pa, wala pa. Pre, pre. Sige, babe! Shot, Oh. babe! Ay, Yeah! Yeah! Pre, pre. Karsa. Oy. Bawi, among pula. Kana, kana! Oy, bawi. Yang nga to, pre. Hambog. Nila. Oh. Kana! Shot, babe! Unsa na ka, babe? Oy! Oh. Oy. Shot, babe! Karsa no. Jangan malinod ma. Sige na. Tama mo lang ng chat man. Oh. Pantayin nyo.
Oh, hey! Nya. Nya, unsa man ni be? Napildiwan ka. Awara, nang pagkahambugiro nimo. Wa mangay ka kadaog, napapaingon-ingon, napapraktis-praktis ka sa Milo. Ba, bahala ka di ay. Babe! Babe! Saman. Kuan ba? Sorry kayo ba kay wala ko tumar sa akong maintenance ba? Bawi lang ta next time. Mau na Lagi. kay hambog kay ka. Promise next time daugon na nato. Daugon na nato. Bala ka. Bala ka na. Bala ka. Biyahe diri babe. Babe. So, shout out kay Andy by TV from Hinunduyan, Southern Leyte. Shout out kay Rosel Torres, kay Baldo TV from Isabela, Jason TV, shout out. Shout out kay Boss Jude Vlogs, kay Jubilin Rigaton from Antipolo, regards to give heart. Then shout out kay Jomar Herbolingo, and shout out kay Marlon Campos, shoutout kay Arnel Lagrante, kay Rafael Castillo, kay Ella Yang ng Davao, then Kanatoy Vlogs, and shoutout kay Celsa Benitez, kay Cecil Todio Paunlinan, kay Randy Montero, shoutout Arnel Donaire from Qatar, shoutout, and shoutout kay P.H. Care, shoutout kay Boy Kuyakoy, sa taga Davao me, then shout out kay Jupel Casinsya from Dipolog, Kinsya from Dipolog City, then Migs Calago, kay Romelin Kaduyak, Noel Salido, Roldan Gonzaga from Quezon City, shout out kay Nathaniel Onyas, Romel Pino, shout out o kay Jerry Bilondo from Negros Oriental. Shout out kay Juban Bato-Bato, shout out boss o katong taga crossing Kanapolo kapon, pangalan. Shout out kay Dennis Musca, shout out kay sa nangutanag taga sa mi taga Davao del Sur mi, and shout out kay Pirolino Vlog, shout out kay FMC, shout out kay Jerry Katubig, then shout out kay Phil Qatar, shout out kay Rowena Flores, Boy Aki TV, shout out Rosel Torres from Cavite, og Nestor Torres sa iyang bana, then kay Jmar Tanaka, shout out, paki-subscribe sa iyong YouTube channel, kay Pori Cross, shout out kay Brian Bintone og kay Rudy Camigin Jr. o kana lang sa gusto magpa-shoutout, comment lang mo, ay mo kalimot sa pag-subscribe and click the notification bell, and pag-follow na po sa among Facebook page. Mr. Atang, salamat.